gipakita sa mga nagkadaiyang organisasyon sa fraternity kani adtong Domingo ang ilang pagkamugnaon. Human kini sila mi-appeal sa gihimong Fraternity Float Contest 2024 atol sa pagsaulog sa Kahimunan Tubayugan. Ani ang report. Gawas sa pagpalig-on sa ilang brotherhood o pagpatuman sa mga programa, aktibidad o proyekto sa matag komunidad, wala usab palabya sa 9 ka mga organisasyon sa fraternity sa tibuok Agusan Lisur ang ilang pagkamamugnaon pinaagi sa pag-apil sa gihimong Fraternity Float Contest 2024 atol sa pagsaulog sa Kahimunan Festival sa Dakbayan sa Bayugan. Sa gipahigayong parade subay sa National Highway sa siyudad, gibida sa 9 ka mga organisasyon sa fraternity ang ilang matag fraternity float nga adunay managlaing design. Atol sa awarding sa gihimong Grand Ritual Showdown 2024, dugan sab kini nga gianunsyo ang mga nidaog sa gihimong Fraternity Float Contest 2024. Gideklara ni ining champion ang Access Fraternity nga nidawat og 30,000 pesos. First placer sab ni ini ang Fraternity sa Nice and Offense nga nidawat og 20,000 pesos. Samtang second placer sab ni ini ang Delta Fraternity and Sorority nga nidawat og 10,000 pesos.